Among Dios Amahan, labing gamahanan, Ginoo, dalay gud kaya sa mga kinabuhi. Salamat o Dios sa kadaugan ni adlaw nga napabot namo ang among mga alampuanan. Salamat sa maayong panahon, maayong koneksyon. Ug padayon ka Lord, magtabang nga among koneksyon, magpadayon Lord ang among pagpaminaw walay makatugaw. Lord uban sa pag-andam, pagtabang Lord sa imong balang espiritu sa matag usa ka namo. Lord, wala kay labyan, magapatalangin ka sa matag usa ka namo. Lord, imo ang labas, ang pulong na among padung karon. Lord, ikaw lamang ang saligan sa katubukan sa mong pag-isgon. Bisan ako Lord, ni imong espiritu. Salig namo kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kay mga igsoon, ang Filipos kapitulo 1 bersikulo 26 paingon sa 30 nagkanayon. Busa kung mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha kang Kristo Jesus. Karon ang mahinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaana ninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka katuyuan ug naghiusa kamo sa pagpalambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo. Ug nga kamo walay kalisang sa inyong mga kaaway, walay kalisang sa inyong mga kaaway. Magpailang kini nga mapildi gayud sila ug mudaog kamo kay ang Dios maoy maghatag kaninyo niini. Kay gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundi sa pag-antos usab tungod ug alang kaniya kay makigbisog man kamo uban kanako. Mao kini ang pakigbisog nga nakita ninyo nga gisagubang ko sukad pa kaniadto ug hangtod karon sumala sa inyong nadungog. Kana sayang atong pag-iskutan karon mga igsoon o padayon atong sharing sa kining chapter 1 na kini nagatima kini sa joyful in chapter katudluan ta kinsaon nga malipayon taliwala diha sa kalistanan. Ang kalistanan kahimtang ni Pablo no na paniog na hinuon ang gospel na sangyaw napakailap na hinuon ang mayong balita sa kaluwasan. So taliwala sa tanan na sabuwag ang mayong balita sa kaluwasan. O pag-iskutan ng San Pablo sa mga mayagi natin pag-iskot, no? Uban sa lamdag sa Dios, no? Na kita buhi alang sa maya Kristo ug ang atong kamatayon dugang kabulahanan usa ngayon lamang nga ang dako natong tinguha mao gayon ang pagpasidungog sa Dios, no? So karon ang atong title ang kamahinungdanon sa gospel o sa maayong balita sa kaluwasan, no? Ang unang Korinto 15 dayag diya sa verse 3 yan si Apostol Pablo gitudlo kaniya ang ako nga dawat nga mahinungdanon kaayo. Unsa daw? Ang iyang nadawat nga mahinungdanon kaayo unsa? Kini mao nga si Kristo namatay alang sa ato mga sumala sa naisulat sa kasulatan. No kana ang ebanghelyo ang may balita sa kaluwasan. No? Kaya mahinungdanon kaayo or first importance, most importance or greatest importance, no? So kana ang maayong balita, ang gospel, ang kamahinungdanon no? Sa ato mga kinabuhi ug angayan ipasigarbo. So muna ang atong unang punto, angayan ipasigarbo ang maayong balita no? Sa kaluwasan. No? Ang verse 26 ng Pablo, no? Usa kon mahiuban na usab ko kaninyo mas makapasigarbo kamo kanako diha kang Kristo Jesus, no? Ang context niini nga si Pablo samtang buhi pa siya alang aron makatabang sa pag-improve sa pag-uswag sa spiritual nga bahin sa mga katawhan kung sila magapadayon diha sa kalipay sa ilang pagtuo taliwala sa kalistanan, no? O kung makaadto si Pablo, makauban silang balik, makapasigarbo sila kag Pablo, kaya naka-overcome siya, o labi pa gayon, ang Kristo Jesus nga maoy nagtabang kang Pablo, no? Sa mga milagro, tabang, no? Kaya sa kahimtang ni Pablo, posible kayo nga makabalik siya
nga buhi, no? Tuyoon kayo ang iyong pagbalik pahirapan, no? O diha mahitabo gayon makatestify sila sa kagamahanan sa Ginoo tugon niya, no? Ang dungog himaya makabalik ngadto sa Dios kay sila nagaampo sa kahimtang ni Pablo na sa grasya sa Dios makalingkawas siya o makaduaw kanina. So garbo diha kang Kristo abunda, no? Makamangha, maka-amaze, no? Madugangan ang ilang confidence, no? Mag-rejoice sila, mag-apaw ang ilang kalipay. No? Kay si Pablo, na sangyaw sa may balita sa kaluwasan, gospel, naganto siya tungkol ni Kristo, no? O luwason siya ni Kristo. Kaya ang ngalan sa Dios, ang tungog sa Dios, iya-gayad ka ng ipitsahan na dili maulawan, no? Sa kung atong hatagang illustration ni anak, no? Kung sa adunay batch reunion, no? Nga paghimuon o sa dihang dugay na nga panahon nga nay isa ka classmate nga wala gyud makaana tungod sa ilang lisod sa ilang kahimtang, layo pud lugar ang iyang gipuy-an, no? Layong dapit ang iyang gipuy-an. Pero usa kay gayon ni ana, nahihilom nga nagkontak niya ug nagtabang niya sa iyang pamasahe, no? O nagkaana gyud siya. Siyempre, grabe nga kalipay sa mga classmate, no? Mga batch, no? O kalit lang sila ng pamatanahay. Yun sa manay mo pag-abot dire, na? Pwede siguro si Maljong na ako nagud ni. No? Pero konsulti siya. Nabitaw si Kuan ang nagtabang nako, no? Dili ni mahitabo kung dili pinaagi niya, no? So sa kahimtang usab sama sa pagmensahe, sama usab, no? Ni Pablo na ang hinungdan kung magka-duaw siya sa katawan sa Pilipon, magarumbo balik kay Jesus nga mao nagtabang kaniya na ang maayong balita ang gospel ang mapasigarbo ang gospel ang unod niya na si Jesus ya namatay ilansang ilansang namatay og ibanaw so mo kana ang mapasigarbo so yana ang kamay ng tanan sa gospel nga ngayon ipasigarbo ug sunod ang ayan nga ikinabuhi ang verse 27 ang kanayon karon ang manungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo, no? Mahinungdanon nga magkinabuhi sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Kay kana ang atong pagkinabuhi sa gospel sa ebanghelyo ni Kristo kana ang supply nga madasigon ta nga makapadayon kaya diha ang buhing paglaom. Kasiguruhan nga bisan sa kalisdanan assured, secured ta diha sa panabang sa Dios sa presensya sa Dios, no? Ang 1 Corinthians 15:1 1 to 3, no? Diha paklaro na to, no? Ang maayong balita sa kaluwasan, no? Makaluwas dapat kid barugan kay diha ta makapabiling lig-on nga makabarog, no? Taliwala sa mga pagtayog sa mga saliran, no? Munay mahinungdanon kaayo. Munay buhat work result, no? Nga mahatag sa gospel, no? Busa magkinabuhi ka ta nga angayan diha sa gospel. May maya sa Kristo, udan-an si Kristo ngadto sa uban, ngadto sa kalibutan diin kita ibutang sa Dios, no? Sa kita magpabiling lig-on, magkahiusa sa usa ka tumong, one spirit, one mind to glorify God. No? Maghiusa kita sa pagpalambo sa atong pagtuo diya sa gospel, sa English na striving together, fighting, combat for the faith, no? Kang tinuod ni kahulugan sa pagkayusa nato diha sa Espiritu Santo mao nang magsubay ta pagkinabuhi diha sa pulong sa Dios, no? Nang auhag ni Apostol Pablo sa Efeso, no? Nga 4 na pagkinabuhi kamo nga takos gayon ng mga tinawag sa Dios, no? Na ang pagpaubos, pagpaangkop, pagpailog, no? Ipakita ang gugma, pagpinapangay, no? Paningkamot, mamutunhay ang panagiusa nga hinatag sa Espiritu, no? Kay kana ang magbugos sa mga Kristiyan, no? Dugang pa nga timaan nga kita nahiusa, no? Diya sa Espiritu Santo atong panalipdan ang mayong balita
sa kaluwasan. No? Kung nagsabog di mao, padayon ta nga magsabog sa insakto. Ang Filipos 1:16, gibuhat nila kini pinasikat sa gugma kay nasayod man sila nga Dios naghatag kanato sa buluhaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. Naagid ang pagpanalipod sa ebanghelyo, na ang pagpabiling ligon sa panagdiyosa, na ang pagbantay no? Kinaay mga musupak ug mutuis sa tulong sa Dios. No? Dali na sila mailhan bisan pag makauban na sila nga mga Christian. Diha sa pagtuis ipaginabuhi nga dili mao sa sukdanan sa Dios. No? Magunsa man ang mahitabo, moagi man tag mga problema kasakitan, padayon ta na magkinabuhi nga sama sa mga langit ng Ginoo. No? Kinaiyahang langit to, kinaiya ni Ginoong Hesus. Ato nang i-practice dili pa lang sa yuta. No? Ug kana kun madungog ni Pablo bisan dili pa siya makaabot sa area na makauban niya mga taga Filipos mga kastanan, siya sigurado nga malipay. Ha? Sa atong illustration, simple lang, no? Kung sa trabahoan, wala diha nga galon, apan imong gihimo ang ngayang buhaton. Kung sa panimalay, wala diha ang ginikanan, pero imong gihimo ang ngayang buhaton. Kung sa eskwelahan, kung wala diha ang teacher, pero gihimo nimo ang ngayang buhaton. Ang resulta ni anak, kung makaabot sila, sigurado nga malipay sila. No? Kaya wala nausab ang imong ipakita nga buhat bisan wala diha ang imong mga labaw, bisan walay nagtanaw, bisan walay gibuhat. No? So, mao pan kana mga igsoon ang mahinungdanon. No? Samot na ang maayong balita, gospel. Ang unod niya na si Ginoong Hesus, no? Nga mahinungdanon ka na og mahinungdanon kayo magbungag, mahinungdanon sa kinabuhi sa mga nagkinabuhi niini. Amen mga igsoon, nasabtan ba niyo mga igsoon? Nga ang gospel, ang maayong balita sa kaluwasan, si Ginoong Hesus ang punod niya na, no? Siya nga nag-antos, matay, gilubong, tampanhaw, o ato ng tuuhan, dawaton, o ikinabuhi, maghatag, kanang maayuhan sa ato mga kinabuhi. Ha? So, ingon po kanina nga, teamwork pa naghiusa, no? Sa trabahoan man, sa eskwelahan man, kung estudyante, no? Sa panimalay man, kung mga kabataan, no? Ana ang panaghiusa. Paupod sa gospel, magtinunduay, pag pinabangay, labi na sa pagkinabuhi nga sakto, no? Magbinadlungay, magtinabangay sa pagpakailam sa may balita sa kaluwasan, no? Antong timan-an nga ang Kristohanon nagkinahanglan gayod sa usag-usa. No? Dili pwede ang Kristohanon solo lang, no? Okay raman ko nga Christian. No? Ampo mo yapon mo sa Ginoo, dili ko Filipos ingan nga. Dili ko pirme mo simbas. Dili ko pirme mo simba, pero dako ko pagsalig sa Ginoo. Sa gana ano, nagkakuan ko ba maka dako question mark sa imo na dili ko pirme ga simba, dako ko pagsalig sa Ginoo. Dili ko simba kay sa laya ko diha na. Dili ako kay sulo mag ang Ginoo raw ako, no? Sa Kristiyanon mga igsoon, ano na tay panahon nga mag ampo nga sulo kita o ang Ginoo. Taboy panahon nga magkauban ang mga Kristiyanon. Mao man ay gidasig kanato na nga dili nato undangon ang batasan sa panagtigo. Diha man ang labon another, magkilumay matagusa, magkinabangay matagusa. Kinsa may imong matagusa. Wala diha ang matagusa. Kinsa may imong tabangan ang matagusa kung ikaw ra usa na sa naa gayod ang matag kauban magkinabangay, magtibayayong, magbinasigay, na imong kauban nga uy na dili lagi mao ang iyang pagkinabuhi akong madungon at igsoon, no? Ikaw pud may igsoon, no? Nakita nimo, nasabtan nimo nga uy mali ako gibot. Salamat brad. Please magpasalamat, no? Ang katagaran subo nga palandungon masuko na inoon, no? Sa mao nay kamatuoran realidad sa tao panmaupod ni ang way sa Ginoo at kamatasan nga gitudlo kanato na ngayon nato sundon malisod man pero sa pagampo sa tabang sa Dios siya makatabang kanato nga mahimo ang pagkinabuhi subay sa iyang kabubuton, no?
ang Kristohanon na kinahanglan gayon sa usa-usa hugot nga espirituhanong mahiusa kontra sa mga pag-atake bisan diya sulod sa simbahan ug sa mga buhat sa kalibutan ang sa ilustrasyon ni ani nga simple sa panahon sa Roma ang ilang mga sundalo atong panahon aduna sila abaga to abaga shoulder to shoulder nga pagdepensa aron ang kaming kubiran gayud ang matag usa dikit sila di pareha sa uban nga mga army nga sa taiya og cover sa taiya og depensa asdang pero kini sila nagtapok ngayon nag kanay sa ilang bukton shoulder to shoulder hawid dayon cover sa tanan so pag-attack hiusa sila so grabe ka ko ang hugot nga depensa apan subo lang mga igsoon sa mga Kristohanon kasagaran imbis nga magpinabangay nagpinahitay ngayon nag-unay na noon mo nay realidad apan mga igsoon na antong sundon ang pamaagi sa Ginoo na kitang mga Kristohanon magkusa kaning verse nga atong ibasa dasig kanato ni Apostol Pablo dasig kanato sa Dios nga hugot nga espirituhanong panaghiusa gayud ang panaghiusa kani pagdasig kanato nga magbalig-on maghiusa mas lig-on ang maghiusa di ba tanawon nimo ang silig kung isara isilig daw mas mailan siguro na kung ibunal pero kung imo nang itigom tanan magka hinlo sa luag na palibot ang kalayo kung isara daghan sige kuay isa na lang ibilin kulang dili kulang ang pagsilaog kung isa na lang kana to mga example ang mga lamigas dili sila maka daog kung isa lang pagtimbayayo mo sa sila na time nga pagsulo-sulo na sila pasan sa ilang tigumon nga pagkaon pagkapoy tayo makita nila sila nga maghiusa sila para madaog ang isa ka butang nga ilang gusto ka so mo kana kamay ng danon sa gospel nga ngayon ipasigarbo ang ngayon ikinabuhi kay sigurado ang kadaugan pa so verse 28 kung kamo walay kalisang sa inyong mga kaaway magpaila kini nga mapildi gayud sila ug mudaog kamo kay ang Dios mao'y maghatag kaninyo niini walay kaluy kalisang bisan gamay bisan sa hulga bisan nakita nila dungog nila nga gisampulan ni si Pablo kalisdanan ni Pablo bilanggo gisakit gisampulan na sila pero samot ang ilang challenge kadasi ka iso nga wala na sabi ang ilang wala na sila gibatid kalisan kung sa gira pa kung sa panag-away pa kinsa tong nahadlok mao katoy kasagaran mapildi naunahan sa takot nasindak munay dapat mga igsonadi panghawakan ako hilig magayog salida nga Batang Quiapo na ay dito nga actor nga sa siya ka boxer sige siya ingnan siyang coach nga huwag mawawala ang apoy mo sa dibdib kaya iyang passion din ba nga magboxing para sa iyang pangandoy sa iyang pamilya nga matabangan sa kalisod sa mga mga igsoon ang atong lawas pwede madaot pero secure na ta diha sa espiritu ganang balang espiritu muna magpasilaog kanato ang balang espiritu kuma nato madungog ang gospel madawat ang gospel ang balang espiritu mao kana ang silyo sa Dios yang saat nga kita iyan na so iyan na ta sa Dios kinsa pa boy makaaga na to so kadawat atong gospel atong kinabuhi magkinabuhi kita diha sa espiritu ang tanang panghitabo atong nagtaon na bagay eternal value na ba ni kay bugaton may tungod sa eternal usahay na mga problema nato nga kung akong ipares ang eternal value ang panglantaw espirituhanon wala ra man siya mo pabilin mo ani nga problema so mo na mga igsoon kung kini sila wala na katalaw
isog na sila pasabot, sigurado nga sila luwas, secured, gisilyuhan na, o klaro ang maduo na sila. No? Timaan nga dayag nga tinuod gayud ang ilang pagtuo nga sila naluwas kayon. No? Ang ikaduhang Timoteo 1:4-5 busa kamo gipasigarbo namo sa mga simbahan kasimbahanan sa Dios tungod sa inyong paglahutay ug pagtuo naliwalas ta ng paglutos ug mga pag-antos. Kini mao'y kamaturan sa matarong angkon sa Dios nga naghimo kaninyong takos sa iyang gingharian nga tungod nini nag-antos kamo. So nahimo silang takos didto makapadulong sa gingharian sa Dios. No? Ug ang mga talawan, italaw, sayan ka na nga sila pagalaglagon, destroyed, pindiro, no? Timaan nga dayag sila nga padulong sa kalaglagan nga naman kaya wala man nila dawata si Kristo nga mga Ginoo magluwas. Wala nila gidawat ang kamaturan, kinabuhi, ug ang dalan. Ang dalan, kamaturan, ug ang kinabuhi. Ha? So wala sila ana. Kaya naaraman ni Kristo ang tanan. Ang Acts 4:12, sa ganigingon, nga dinis kalibutan, wala na may laing ngalan, hindi padala ang Diyos, luwas sa mga sala sa mga tao. Ang ngalan ra ni Ginoong Yesus. So muna mga igsoon, kadaugan ang maangkon, sa verse 29, kay yatagan man kamo sa pribilehiyo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundi sa pag-antos usab tungod og alang. Pagtuo kang Kristo, pag-antos kang Kristo. Pribilehiyo ang pagtuo, natag sa Dios, kay dili man ta able, di man nato kaya nga maka-response. Pinagi sa ato ang pagtuo. Okay? Kita spiritually dead, patay spiritually, buta spiritually, sinners, magkasala. No? Kay pribilehiyo ang pagtuo, pribilehiyo usab ang pag-antos. No? Una, ang kastuhanon, di kaluhaan po sa mga pag-antos. No? Kay necessary man, di kinahanglan man. No? Kung makatabang nga maumol kita para ma-matured o mabulahan sa mga bag. No? Pribilehiyo ang pag-antos nga naman aron dili mabalhin ang atong focus niya dinis kalibutan nga comfort no nga ato palantaw kung naa ko ani nga kwarta wa na dapat ko na naon wala problema ho naa ko ani nga butang wa na dapat ko naon paagi ta niya kalistan pag-antos para mabalhin ta atong comfort ngadto sa Dios no pag pinaagi pud sa mga pag-antos diha mahibalan ang taphaw pagtuo no o pinaagi po sa mga pag-antos, malig-on ang mga naglahutay. Kung pinaagi po sa pag-antos, sa mga matinud-anon, nakahatag kini good example sa mga nagasunod usab. Pag-antos, naglahutay, o mag-verify kini tungod sa kamatinud-anon sa Dios. So, salig ta sa Dios, tuwa na to siya, sa tanang pangitabo sa atong kinabuhi na siya'y tumo. Amen mga igsoon. All things work together for good. No? Naagi tayo maayong tumo. No? Sa una ang mga kastahanon nga di ilang takos. Dili garantiya sa tao nga kay nagkinabuhi man siya tarong, matinumanon sa Dios, libre na siya, okay na siya sa kasamok. Way kasamok, way kasakit na pag-antos. Hinumduman nato. Perfect example si Jesus. Wala siya sala, wala siya nahimong dautan na nagkinabuhi siya matinumanon sa Dios hangtod sa iyang kamatayon. Hinumduman nato si Job, nagpailas sa Dios nga matinumanon na kung sulugoon. Apan siya nagantos. Yung Pablo, ang mga Kristiyanon nga gilutos, gisakit kay alang sa labing maayong katuyuan sa Dios. Amen mga sons, tuo, salig, bisan sa mga pag-antos, kay atong kasiguruhan, na kining atong pag-antos, tipik lang, kabahin lang, kay ang kinatibuk-an, diyan ko naman, ni Jesus. No? Siya nanawag, no? Kamong ibugatan, ikapuyan, maduol mo na ako. No? Kay, sangunan tamugaan nga yugo. Ako yung pasan sa gana, siya ang mo pasan sa bugat, kita, gaan lang ang iyang ipasangon ka nato. So, muna mga igsoon, si Apostol Pablo, successful, no? Uban sa tabang sa Dios, kay siya madasigon nga matinud-anon diha sa pagdalas kamaturan, pagbibuhi sa kamaturan, ug iya gyud gi-preserve ang putli nga mensahe ni Kristo nga mao lang gyud ang mapaabot sa mga tao, no?
ang madaogon nga kinabuhi dili sayod. O diha sa pagantos mas mailhan nato si Jesus ug padayon nato masinati ang kalipay sa iyang presensya. Ay kaduhang Korinto 1:5 ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo pagkaambit usab kita sa naghingapin nga kadasig pinaagi kang Kristo, no? Matag pag-antos na apoy katumbas niya naghingapin nga kadasig nga ihatag sa Dios, no? Ato lang ng lahutay lang kita mga igsoon sa mga pag-antos, no? Ang ikaduhang Timoteo 2:11-12 matuod gayud ang gingon kung namatay kita uban kaniya mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung malahutay kita maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya ilimod usab kita. Ha? Ato mga pag-antos mo ginay resulta kay nahiusa man ta ni Kristo Jesus magambit ta siya pag-antos. Ha? Ang atong padayon pagsangyaw sa kamatuoran ni Kristo ug ang pagsalikway nato sa hiwi nga mga buhat, mga tentasyon dinhi sa kalibutan. Ha? Ha? Apan kanang tanan, mga pag-antos, kagisdanan, balatian, kasakit, kapakyasta, or naay mga panghitabo nga, di mo gito dapat may tabo sa ako, dito dapat nila buhaton sa ako. May mga anesthesia, mga pagdamdaog, tintahaan ta, isalikway ta, ilutos ta, bisan unsa, no? No? Muagi man kita na anak magpusoon, apan gamay rigid kay na, no? Kumpara sa panalangin, sa kaayuhan, sa himaya, kay hatag nato sa diha makauban nato ang Dios sa walay katapusan forever, no? Ang ikaduhang Korinto 4:7 ug kining gamay ug lumalabay nga kalistanan, no? Bisan pag nag-antos ka 10 years, 20 years, 30 years, no? Bisan pagikan sa bata pag-antod, no? Natigulang na ka na lagi mo kay mga problema pag-antod. Apan ang Biblia kining gamay ug lumalabay nga kalisdanan among giantos naghatag ka namong labihan kadako walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan, no? Walay magkatupong, no? Sa walay katapusang himaya nga ihatag sa Dios puhon, no? Ikaduhang Korinto 1:5 ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo makaambit usab kita sa naghingapin nga kadasig pinaagi ni Kristo, no? Padayon siya na maghatag kalig-on kadasig basta padayon lang gid ang atong pagsalig, no? Padayon ta nga mosalig kaniya nga kay siya pirmi na nawagan. Duol ka mo kanako kamong tanan nagibugatan, kapuyan, kinsa ka man, duol ka dito. No? Aron aron mapambit ang gugma ang kinabuhi ni Kristo kinahanglan bis nabitan na sa nato ang iyang mga pag-antos. Ini mga isa sa atong challenge ini gabion, no? Tungod yan ang tanan dapat mga igsoon magmadasigon kita padayon ta magdinasigay kinahanglan dili ta mobiya sa pagtuo sa pagkinabuhi nga sakto pagtinabangay sa pagpakailab sa maayong balita sa kaluwasan, no? Pangitaan na to pagi sa unsa nga pagi ta makatabang sa atong isig Kristiyanon sa atong isig tawo aron pa hulagway nato nga ang gospel tinuod gayud sa atong mga kinabuhi. Ha? Ang atong mga pag-antos gamiton ka na sa Dios aron pag umol sa bagong kinayahan gikan kinayahan ni Kristo mag-close na to sa samo. Ha? Di na to itugot nga ang kalisdanan mo na inoy magkahugno kanato, no? Nga magpabilin tang hugno hangtod sa atong kamatayon. Ha? So kana ang pagdasig kanato nga magmalig-on kaliwala sa mga kalisdanan ug auhag kanato sa panaghiusa. So tambong gid kanunay igsoon diha sa panagtigom, panaghiusa, diha ta grow, diha ta na magtinabangay ang kahuyang sa ang imong kahuyang kalig-on sa imong igsoon, ang imong kalig-on kahuyang pud sa nimo kay igsoon. So mag sharing, magtinabangay, magbinailuay. Dili pod magdilibakay, no? Mag-inampuay, magtinabangay mo. So, sa atong conclusion, no? Nakita nato ang sumaindanon sa maayong balita, gospel, Jesus Christ, no? Ang ayan gayud kini mapasiterbo,
ang ngayon din nga kinabuhi kay kadalugan ang siguradong maangkon. Amen mga igsoon. So balik ko na ko kung kinsa tong gusto mag-memorize, no? Asa pangitaon ang kuan, bisag dili lang memorize kita kayo. Asa pangitaon ang gospel, asa pangitaon ang unod gayud sa gospel, ang maayong balita sa kaluwasan naa sa unang Korinto 15, uno pa yun sa 4. In short lang, ingan dito, si Kristo namatay, ilubong, ug nabanhaw tungod sa atong mga kasalanan sa wala sa scripture. No? Dalay ko ng Diyos yung tulong, magampo ta. Among Diyos amahan, daghang salamat Lord God sa mga kamaturan nga among nadungog karon among pagampo uban sa tabang sa imong balang espiritu nga magpahinumdom ka namo nga amo kining makinabuhi Lord sa matag hinagbo namo sa sitwasyon labi na sa mga kalisdanan Ginoo. Salamat Ginoo. Dalaygon ka tayo sa among mga kinabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Oh, amen. Thank you Lord. Dalaygon